RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog ka na. Wala di. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo! Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa pang Laylay. Ay, karo magikan. Ayaw! Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parda Albures, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Dakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Ganahan ko ining kwintasa. White gold. Unya may pendant nga diamond. Wow! Kanino tanaw? I knew it. Lagyan yung kay mga alahas si Tita Nympha. Kung magkuha ko og duha o tuluman ining iya mga alahas, nagkasiguro ko, dili na siya makabantay nga nawad-an na dahi siya. Okay, magkuha ko usa ining sing-sing. Wait, mamili ko. Yes, kini. Ganahan ko, ani. Kuan siya ang iyang design. Kanang naa siya ruby. Ruby ang iyang stone. Okay. Kini nala akong kuhaon. Oh, no. Mas ganahan ko ining usaay. Dako nga jade. Then, rounded ang iyang diamonds. Oh, shit. Naglibog na hinuon ko kung asa ini ang akong kuhaon. Fine, Adele. Aron dili ka maglibog, get both.
Okay, this one na lang. I like this bangle. Saway pagtuduha, kinigidayan ang nakadakop sa kumpananaw. I like you. And finally, magkuha sab kog usa ka kwintas. Asa man jud ini, ha? Ini, mini, my, nimo. Okay. Diya ni mo, Miss Tapso. Ikaw ang akong kuhaon. Okay na. Magawas na ko gikan ining lawak ni Tita Nimfa. Kitingalig, mugalit siya sa pag-abot. Sa mga alahas pa lang. Naku na kayo kong makuha gikan ining pamilya, ha? Usa kini sa hinungdan ko nga nung wa ko gyud buhi si Stanley kani adto pa. Bisan pa man kun dili gid nako siya ikasinabot. Kani ibaw ko na makabenefit ko ini nila. Pagkawas na ko. Wait. May napati ko nga tingog. Usa imong giingon? Oh my gosh. Nanawag ang usa ka kwintas. Hingon siya nga. Muuban ko na siya nako. Okay! So, sa'yo na kayo kung ikasinabot. Dili ka mahigawan sa imong gusto. Come to mama, baby. And there. You are safe now inside my pocket. Let's go! Kahipusan ta na mo sa dapit nga mas safe mo. Okay? O, kamong napadiha. Ayaw mo kabalaka. Hinahinayan ta mo sa pagbalik din sa inyong nahimutangan. Mama will be back. I definitely will. But for now, babies, Mommy will say goodbye lang muna. Shit! Alam ba, puntahan? Naptag ko ni Tita Nimfa din hiso siya lawak. Shit! Shit, di ka tabang! Huwag niyo ko abisuhi ang mall! Ano? Ha! Shit! Kailan ba nasa busa pa sila? Masit, sabay akong buhatan ini atubang na ako. Nasakpan naman yung ko niya nga. Ni ako mag-atubang siya mga lahas. Buisit! Ni ano pa ingon ako? Ang mga tunob. Bahala na. Magpatay malisya na lang dyan ko. Hi, tita! Tita Nimfa? Tita? Oh, siya din eh. Pero wait. Nabatik yun ang iyang mga tunog ka nagpaingon na ako. Nagkadukol na siya. Huwag may hunong pagani siya din sa akong luyo. Pero anong galit siya nang waha sa akong pagkatubang. Tita? Tita Nimfa? Tita, hain ka! Tita, sorry di ay ha. Huwag ko man ang ngitni mo. Laos ako miso din sa imong lawak and kung nasa may imong na-uptan karon, it's only because may admire lang ko sa imong mga alahas nga imo rang gi-display din sa imong tukador. Nindot kayo siyang tan-aon. Nindot silang tan-aon. Grabe. Magkabilib ang imong collection, tita. You have a good taste sa mga alahas. Parehas mo sa kong mami. Nag-koleksyon asam siya sa mga alahas. O manahinungdan nga, huwag ko magkapugong nga milantaw dyan ko ni ini. Huwag mangkit mo tubag. Tita? Naaka ba sa banyo? Oh, so, waday ko niya makiting mihipos ko siya mga alahas din sa akong bulsa. Kaya kung nakitaan pa ko niya, imposible mo siya buhato na ako. Tita? You know what? May nakita kong alahas ni mo nga. Susama yun sa akong mami. You know na, collector usap og alahas ang akong inahan. Tita? Tita, are you there? Oh, sorry. Wala ko tiyo Natuday na ko ang punta sa CR. Isira na ko pagbalik, tita, ha? Tita? Imposible dili siya motubag. Kuni aman siya dinhi. Ikalit ko pagtuod ang portahan.
sa banyo? Ha? Kanao? Ha? Hain man di siya. Oo, sige sa mali katong nabati ko may hunong kaganiha sa kuluyo. Og may lamba pag yun sa pultahan. Kinsa? Shit. Yan panghago-agoon ko pa man ang akong utok sa paguna-una. Mas mayo hinuon kung wa siya dini. I need to explain myself. Pero naka-explain ako kaganiha og dili oras. Buisit. Ay, magawas na ko gikan dini. Pagdali ko. Siguro ko sa paghipos kining alahas nga ako nakuha sa dapit diin. Imposible makitaan kini ni Stanley. Magawas na ko. Anong dili man ni maabli? Shit. Dili kin maabli. Gilakan ko din sa suwid. No, dili kin mahimo. Shit. Abli ko, tita. Masamutan niyo ko kapagawan eh. Tita Nimpa. Stanley, abli ko ninyo. Ikaw na lagi kong may tanaw din sa lawak. Sa mga alahas. Pag-ausap ko ninyo. Stanley. Tita. Pag-ausap ko ninyo. Pag-ausap ko. Saba ka na tingoy. Wa ka na lalaing mabuhat, Magsige ka na malag. Wah! Hindi ka ba sakitan? Hindi ka ba muha? Kung ako lagi sakitan, ting, no? Mapiyong ko, ay. Kaya mo samot man nga magsige kung saba-saba. Mong katulog na lamang niya, oy. Sige na bitaw kong katog, sing. Sige po kong pagkaon sa kapdos akong samad. Wah! Nawa na tayo. Kapdos yung kayo. Pati na bagnaw ni mo, deng. Ngul-ngul. Ano man ising. Ano mo nagwa mo yun maalibyo. Ang sakit. Gamit naman unta ko. Di lang na ako nganlan. Pagbuga niya, deng. Ni aman unta ka. Ni aman ta sa hospital, di ba? Kamantay ka. Hospital mo ni. Hospital bitaw ni. Pero nga naman ko mamayo. Mura bag mas bisa mo taman hinoon. Ay, salaman bitaw ni Nimo. Huwag ko isa. Wa, sing. Ha? Ikaw naman kong miuban niya. Nganong sadaan naman ko. Ha? Gibadlog magalit ako siya. Unya, huwag yun mo patuon ako. Matumitan naon lang ko. Titinalig ako. Ako na sa iyang patyon. Ha? Pating. Nagalibog na hinoong wala. Unsa lay patson. Unsa lay wala kay sala. Unya mi uban. Kisa may puting pasabot hateng. Kinsa may mo patay nimo? Ha? Miingon na gani ko nga sala na nimo. Wala ko sa. Kalma lamang, teng. Mahina ang kalaban, teng. Ula, teng. Dili ni mo sala. Sala na si ibuhang kuko kung anong gilangkat niya ng imong unod sa buko-buko. Ug mo na nga nanggawas ang mga ulod. Ano man to, sing? Ano man to? Ha? Iambot lamang ni Muroy, ay. Kalisod ba na pangutan na, ha? Pagkuta na imong kagalingon kung nga nung giunay ni mo sa paglangkat ang imong unod sa imong buko-buko. Din ako. Surinder ako. Din ako ini. Wa, ko isa. Pero apil ko nga iyang paninglan. Wa. Din ako. Ay, tayo pa, ragudeng. Tayo pa, murag may wala kay kasulti na ako. Sa miagi kapag yun nga magsige og padaklit sa imong sinultihan. Pero dili isa di mo dayuno sa pagsulti. Kining-teng. Kita namang yuduhan ni ining kwartuwa sa ospital. Sulti ko ko sa tinuod, be. May sala ka ba nga nahima? Wala ko sa. Kung wala kay sala, kisa ba'y imong sa, kisa man day sadaan. Hala, teng, sige, teng. Isipang ako pare ko, teng. Hala, panumugad. Mamati ako. Sige, teng. Isipa namang ako nga pare iron panahon na. Ipanugin mo din ako ang imong mga sala. Dili lagi ko manabi. Promise ko na nimo. Ito malagod. Tabian bagog ko, nga dili man. Kaysa may akong ikatabi dito sa mansion, be. Kita-kita naman dito. Busa, sige na. Sultihin ako sa tinuod. Anong mga mugaan-gaan ka ng imuhag dughan? Ipanugid na ka na ako ang imuhag sala. Wah! Tingnan, wala lagi ko siya. Balik ka, eh. Wala ko siya. Oh, di wa. Wala. Di wala. Ay, lang diya pagkuan. Pag wala, muro magkanuon ka ng magwala. Wala. Yaon siya sala man karon. Sultihin ko.
Kadiyot kay, kuha una ko kitong bangko. Muling ko na ko doon sa imuhang kama. Ha? Mopahawa na ko diri sa kilid sa imuhang kama ng imong gilikuran, ha? Ayaw kong biyay. Ayaw! Sa kabaw. Ikaw puting, ay, magkuha na ba ito kong bangko biyaan na dahil, ha? Sala ka man. Parang bangko, narakili sa pikas bahay sila misita. Kadiyutang, Abe, unya karon, pupahilunan ako. Gideng. Handam na kong mamati sa tanan mong isulti ding. Panugid na! Kay galaan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga